Kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, mag-subscribe na kayo and i-click nyo na ang notification bell para lagi kayong updated sa new video ko. And don't forget, like, share, and comment. Thank you! Nako karon sa health center guys, nag-arrange sa among medicine. Nag-inventory sa medicine. Guys, nako karon sa health center. Hello, Ma'am Jarlo. Hi. A few moments later. Hello guys! Mag-start ko karon og luto sa among dinner. Ipakita na ko sa inyo guys sa akong lutoon guys ha. Hello guys, muna ko lutoon karon guys. Pinoy food, batikulon, akong ihalang-halang siya guys. Muna siya akong mga panakot guys. Sibuyas donut, atsal, ahos, sibuyas bombay, silikolokot. Tapos, Knorr cube chicken, silver swan sauce, stir sauce. Nagkatawa sila guys sa akong pronunciation. Pasensya na kayo guys sa akong pagbasa nga silikolokot. Ni guys, nagkatawa ako mga sister sa akong pag-pronounce. Karon guys, duha ka klase akong lutoon. Nagmarinate ko chicken nga 4 ka paa para sa mga bata. Mao ni akong kuan guys, crispy fry nga original. Mao ni akong marinate pa na ako siya guys. Mao ni guys, pinubrila ni nga pagkaon guys, tabangan na mo magigsuon. Mao ni guys, bayin-bayin. Mao ni guys sa mga panapot para ni sa mong dinner food. Hello guys, ako nang nunod ang ahos. Bombay. Snack ko ang silikolokot. Guys,
tangag tuyo, guys. Ako sa din siya pabukalaan, takluban. Nabukal na nga akong niluto. Lami na kayo siya, guys. Lami na kayo mukhaon, guys. Pasensya na kayo, guys. Pinoy food, rani, guys. Pinoy food sa pobre nga pagkaon. San bukang manok. Pagkaklase mong sudan. Hello, guys. Nangaon namin karon sa Mundina. Nga mong niluto nga batikulon, nalang-alang manok, manok sudan, guys. Abangan na namo magigsoon magong sudan. Guys, mga unta oh. Brownies. Ilimit na guys. Ano guys, brownies. Moni siya, guys. Oh, brownies.